Oh, shout out na, shout out. Kaya ginilipos ko man, may kamera na. Ano man? Ano man, tidak. Ano to, guys? Ano to, yaman. Yaman. Ari, nagnep. Ara-ara ko may bunga ato nga nagpatigayon. Kapangakap na na. Payo pa si Montero. Kay pagkadulas ang iyang babaw, umus-os si Dalong. Yes, amo ni kamaton ang oras. 6:20 kami subong aga kamaton. Bago lang grahe gali. Grabe nga biyaya mo ng Japon. Basta subong naglahi na kami subong aga. 6:15 ko nagsulod sa grahe. Muni. Te, ano ni? Kumusta nga ton nga kwan? Biyaya ka Japon. Aring nami tower biyaya Japon no. Nami ma. Ay, kita mo? Te, nagpakakalibo ka man. Nusot man mula sa nuse kwan. Antike. Imo es, ano es? Kamusta ang biyahe? 41. Bao grabe ba? Basi mo so oy na balikon. Ang kogong ko 28 ti pilala ni. Mga duwag gatas ko lang sa ako ni. Bao di po gapi na tamaan mo gidao. Basi mo so na ni balikon. Sa ko to kung mo. 28 lang na. 28.48. 16. Abe? Oh, taas akon. Ka sumahay kami di sing hamon nga kapital kamaton no kun pilang tugong kun pilang boundary. So amo ni. Dila ka mo. Bay pa mon ka share gali abot mga kamaton. Oh. Yun makita ta mga kamaton. Pila dalagan mo? Wow, Tata City. Hindi ang dalagan mo? Tata City. 23 lang, gamay lang nagkuhan ko ha. May musik. Ini nga mga kumpag kamaton. Mga lima. Pinagdara ni Nabulis. 38 siya. Kumpanya niya. Ano ka na? Ano oras yan? Ano oras na barko malin yan? Abot? Bagulan ni Gray kami mga kamaton. Kamusta nang kamusta? Kamusta? Dulo yan ako. Ano man? Hindi, kinakadlaw lang ni namon ang amon yung problema sa paso sa lay biyahe. Sa mga-aga, bagulang Gray mga kamaton. Ha? Are, bayad na naman sa katon nga kasyer sa boundary kagas. Thank you. Kubra naman ko naga Martes. Yes. Ano ni mamati tadi anay sa mga Marites tadi. Shout out mga kamaton. Kamusta? Champion na nga aton jay. Champion. Abaw. Yes, so muna thank you mga kamaton mabayad din sa kasir tawa. Yes. Muning akong mga kamaton. Fernando po, di po ka Fernando po. Yeah, hello. Yes, sa muna sa. Ni kami tanan mga nagamarites talaga. Ay, plano na sa simo tawon mo. Wala kami tanan gali mga kamaton kasir niya. Shout out, taga pa. Yes. Happy pulos, happy. Yes, so thank you mga kamaton. Good morning sa tanan ngayong aga. Bago kami gali kamaton na. Alas 6:15 ng sunod. Ito diskusyon ko na gagali di kamaton sa kayo. Bang badula sing pulaw. Padula sing katuyo pag abot sa grahe.
Do hindi ka rin maniguro pag tuyon kamaton kay may balayran kadi nga boundary kag kuno. May balayran kadi nga boundary kag pang katong nga. Oy na chance nga mano kanima tuyo abutan ni ugto mayo kung kabat ka ganito yo subong. Yes, so ari na among nya ka-share dali. Ito na, among ka-share. Okay. Iban ko nga kamaton nyo po sa gilipo sa limi kamera. Bilagi na ito nga bangkana ay pagdulong ko. Yes. Sorry, sulod ko sa kasir kamaton na. Sulod ito eh. Yes! Sari na kami susunod mga sige, pila naman eh. Bayad yung sa kasir. Yes. Sige, pila naman yun. Ang kasir mga matanong. Kung hining-hining nga, wala sa naman. Kasi hindi mo na wala pa kayo sa sir kanila. Ito pula isi no. Ano? Ano ito sinatulad? Dito sinatulad? Ano huwag yung papa ko lali? Aray ka rin ba? Kaya pwede rin ipa-interview ikaw. Pagkamot. Una kaya si mo yan. Hindi mo yan agad. So, maligay ka matulang ko naga kami ni ang first batch nga nag-ray mo. 6 o'clock caravan. So, dugay-dugay mag-ray naman ang 7:30 o 7 o'clock. Ote. Ano? Ate, ano na dala mo kinamos na? Kinamos ni Kano. Bao di po gaya. Pero baboy ang igisa. Muni ka maton. Pantila lang nilamos pero ang igisa baboy. Yes. Sino? Muni ka maton. Paida sa kasir ka maton na. Thank you. Hindi mo makakatodog. Ha? Hindi nga imo ya. Natudlokan si kasing kakto. Si tatay mo, si daddy mo nung life, kumaawan mo. Hindi na pati kayo mo naman sa bata yung risk ka. Hindi ka man. Ano nang ibang ino yung nakulbanaw? Amo na lang may kaabaya. Tingnan mo yung sila diya pero ako mo yung sila diya. Siyempre, doon interesado mo si Boldo. Hindi lang. Bilay sa. I-vlog na din lang, i-vlog na din lang. Gusto mo, bisband ka pa? Bilay. Kasi gano'n lang eh, atong ba ko sa pati, gano'n lang ako na lang suksana mo. Mano ko ni mo, pare sa tatay. Partner ni mo, pare. Pare sa tatay. So, muli ka maton, mabla naman di sa kasyer. Joke-joke mo naman di ka maton para madulang ang mga katuyo sa pagbukaw sa biyaya. Ni, samtang nga nagpila sa kasyer, sige, istorya, kores-kores ka maton na. Amo ni ang amon ni mo taga-aga-aga. Yes. Luki ang istorya. Jutay na ni Dala. Ano nang tatay mo nung life nila pati tayo na. Kagaat na alis tatay bukat ikaw yung tragedy ka. Patak to. Bayad sa kasyer. Ano na? Karong maaw ka. Dula to yun naman yung kamatan di mo sa mga obra niyo. Yes. Dula to yun naman. So, may kumpang video ha. Tari, pagulang gua sa podcast here. Kompleto ang ginbayad. May boundary. May panggas. Biyabad si Maton, kaya nakapamiyagaw. So, libre vlog pa ko. O, teka mo sa mo, partner. Luyaw, ano man. Sa top din sa top. Luyaw, luyaw. Luyaw.
Ginansya. Inabansa. Bawi on the bus. Imo ya Kung partner. makabawi. Ano nga partner? Kamusta mo ya? Ginansya, gamay. May ginansya tayo. Oo, gamay lang. May lang anay no. So amo ni kamaton. Amo ni dodo agaga nga mo nga kon senaryo di sa Gray. Oh, ako ni ako ni net. Yes. Ako ni net. Dora pa mo singanaw. No singanaw yun net ni maton. Partner, ara ka na gali. Abe ko wala pa mo sinyan ako noon na tao. Ari ni si partner ka matan. Morning, partner. Yes, ibe for 60. Ara na ikaw lang. Sikap. So, ano? Sige partner ah, mauna ko to. Oy. Yes, so thank you mga kamatan. Ay, sino to na nagataw? Ari, oh. Ikaw? Tibat ko na dulu. Yes, thank you. Magulang gua kamaton sa pan, magulang gua sa grahe. So, amunay kamaton. Akat naman terus so may parkingan sa sikol. Gila pa sa kayo mong kuha pala sa partner ko so tamadan ko gusto ko maglakas-lakas ko nga aga mo amunay ako no. Nag-objective lakas-lakas ko. Napa sakay mo gusto nga akong partner ko. Hindi ko muna sa mag-isa akong sakyan tingtay sikol. Mune, gusto ko maglakad-lakad. Exercise, bukan kapoy. Yes. Basta. Kasi agad tadi karon madali sa inyo ng mga sakyan ko. So thank you na lang sa inyo mga kamatong. Nagilan siya ng takag sa wala. Sige-sige Japon ang biyahe. So thank you mga kamatong. Good morning sa inyo kasi mayong aga kamatong. Thank you.